Hala, may tao. Cool! Tabang, cool! Ngayon, tabang pa! Hala, Agang. Minsan magkagikulong kasi mo mama dire. Cool, ayaw magkabalaka. Mauli raman daw to si mama. Kinsa may di mabalaka gud lang in taon, uy. Lang, ayaw ka balaka. Tabangan ka na mo. Cool, salamat ha. Imong anak ba? Gwapo. Ayay, wapo daw kanak. Pa, gwapo, uy. Lang, salamat ha. Pani mo, siguro ta pa, uy. Unsay man nimo? Padung naman ta diri oh. Pa, may tindahan na. Palit sa tagpan. Pastilan. Lamig ug kayo ikaw og pan pero padung pamantag umaba unya na inang makaputol tag saging dito. Nagway gulang pa. Dita ka palit. Aw, dawat-dawat na lang gud buta. Unsaon man, wa na may magpautang ron. Kay ngano man, arawan baya kasagaran ang mga tindahan ron. O na nga musabot puta sila ha. Tama, bito ka pa no. Tara na. Tara. Hala, ito naman di ay. Lawagan sa akong manok. Brrrr. Brrrr. Kadali ira mahurot. Lawagan pa na ko, bi. Hala, dakuha na sa puti, uy. Hala, salamat. Makapalit na di ko bugas, ani ba? Ma, asa naman mo, ma, uy? Pikulong naman ko ninyo dire. Sorry nga ko dito, bi. Basig na'y agianan. Alam mo, ano naman siguro maagian diri ma, uy. Ma, maluin ta ka. Balikan ako diri. Makalipong init oy. Dili pang. Pa, ang kinsa man ang bata pa, oh. Gikulong. Hala, aw, pagkaway po angod ang ginikanan, ana, uy. Uni pa. Laluyan ang bataa, uy. Ay, wa man guna gikulong, Rins. Tanawa, gud unay payag, oh. Oo. Ah, binuang man na pa. Anong giurot man nagkulong, oh? Oo, tama, puno. Wala giagianan, day, oh. Nah, giatay. Luyan ang bataa, uy. Ato daw ang adun ta. Tara. Ma, nanagko nilang ang mga manok, ma. Wala gihapon ka. Hala, may tao. Cool! Tabang, cool! Napa! Ngayon, tabang pa! Hala, Agang. Minsan magkagikulong kasi mo mama dire. Nah. Cool, ayaw magkabalaka. Mauli raman daw to si mama. Ay, kinsa may di mabalaka gud lang in taon, uy. Pwede pa nimong bataa ba? Nya, ginaani na kasi mong inahan. Sige lang. Kay makaadto kog barangay, ipahibalo nako sa imuhang mga parinti nga gikulong ka diri. Lang, ayaw ka balaka. Tabangan ka na mo. Cool, salamat ha. Imong anak ba? Gwapo. Gumaganda ang paligid. Ayay, wapo daw kanak. Pa, gwapo, uy. Lang, salamat ha. Umiiyak ang puso ko. Balik ako ha.